viewers, may gabi 200 kapin. Magtuno na pod mi og kulay. Unsay sudanin mo ganina lo? Light bayad pa ka sa Tuno sa lubi imong sudan? La kaluoy gud. Ngano wa di ka naglutok sudan ganina? Light bayad pa ka sa Ha? Light bayad pa ka sa Ano man? bayaran. Ay na nagbayari ay. Ay na. Uy, saluyot mo na. Nya nagod. Kuno sa nang saluyot? Banganya ta bang patay sa isa. Ay bayaran nimo dagan kay kwarta. Kaya oy. Wala mo na just rum ka. Oh. Baka kami lang. Aw. Lubi. Saluyot. May gabi, mga katingkayan, katingoyan. Gabi na sad. Og magluto na sad og sudan si Tingkuyan. Maghagpat na sad ko og saluyot. Wala na karne dire na. Wala na. Itlog na pa. Nakatlog. Ito ko lang sa kanan niya itlog na. Itlog na ay daghan. Saluyot na ay daghan. Bukit yung tiro. Tip. Bog tik-tik. Bawa ng tip. Dara eh. Hoy, paitir! Hmm. Wala ka diya, paitir. Nadi, nagkagod pa kag lubilap. Kaya mong gisudaan. Kaluoy po. Isaw na po ay ba. Way sudan no. Tinunuan. Ay kana pong tuno po. Karang iana ra dito ang Ano lubuan lang ba. bangko man ka dire ma. Tuno. Papa mo nang butang ani. Pambuka sa saluyot eh. Muna yung sudan ro guys. Saluyot. Tinunuan nga saluyot og dapon. Luwag daw day. Dalo. Nagbukal-bukal na. Bubo naman kalab. Pin. Nasod ipan. Dua kayo may sabaw rin. Abot na yung abot dali. CTA, Tris na lang. Tris na lang. So, batag bulad. Pare sa gulay nga tinunuan. Magukad na ta og gulay nga dabong og saluyot. Ayan na, mga ano ta? Tingkuyan. Na. Mga ano ta, uy.
ako. Dili lang na asinan ng suka. Asa may sili ron? Puro manihilaw ay. Sili, hilaw. Nga na ta, mihapo na ta. Bahaw ko rin ba? Bahaw. Asi iro ro. Hindi ko na lang. Ano suka? Maraw. Ayo. Sabi, hindi pa ka? Kuhan pa sa. Gamay na. Kung saging ko gamay. Look mo ko. Gamay sa kao. Manihapon ta ninyo. Bahaw ni. Mga katingkayan diha, ang nagtanaw. Bisa? Mabot bahaw. Ah, itong bakit ko. Mga anak ini, ang tugman. Liyab. Pagka ako na, may bulad. Wala pa naman ako. Yung marot, nagtaon yan na. Ha? Ang taon ni ma? Babaan ma? Ano, sarit? Pero rin, butang eh. Sarit. Ano ko isa? Huwag man naman doon. Wala mo ko. Hindi mo ko ba ang gimana yan? Lamig dyan ang ulat ng sinugban. Kasi ka ng tutuhon.
Okay. Hubig. Gabong pa dero. Dapat na lang subok. Ah. Kawan to bisa. Gimana? Pero rasa namin ano mo kaya Ulat. Kaya man mo na siya. Kung sa oras ay patod mo man. Kahilo pa yo. Ano mo lapas? Ini nakalahit ka ba? Alam ka kuan. Nangan. Sige lang. Mana? Wala man. Taas naman kayo. Dapat